performance ang gisaad sa Love Team Juliver ngadto sa ilang mga fans nga naghinamhinamla sa pagtan-aw sa ilang Juliver's live concert. Ang ilang live concert pangidirahan ni no less than Paulo Valenciano atol sa ilang pagbisita sa Sugbo diin ni atubang sila sa Cebu Press o gisunod usab dayon ang video conference sa mga Manila Press. Ilang patilaw nga impormasyon nga ang mga tumatan-aw dadun sa susamad lahi nga dimension o universe. Gito gano sabi nila ni Julian o Graver nga bisan sa ilang kabisi sa tagsatag sa nila ka mga proyekto ang ilang pagpangandam alang sa concert giisip na nila nga bonding moment. Matud pa, wa sila'y gibati nga kakapoy sa preparasyon kay din hinuon nila nahibaw-an nga doon na pa sila'y dugang mga talento nga mapaambit sa audience. Ilabi na sa ilang mga fans. Ang Juliver Live Concert bitiunan sa Sparkle Sweethearts Kailin Alcantara ug Mavi Legaspi. Karong Sabado, November 26 ang gikahinaman nga Juliver's Live Concert ipahigayon sa Newport Performing Arts Theater sa Pasay City. Dahil kasama ko si Ray, yung mga ginagawa namin, like kunwari kapag magkasama kami, like hindi sa trabaho, like for example, yung mga jamming namin